As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Know well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kaayuhan sa tanang mga masakiton sa lawas ug sa kalag. Labi na ang ato sang mga leaders, ayuhon sab sa ilang mga giatubang karon nga mga kalisdanan, labi na ning kagubot o panag-away, nga mahunong ng mga garbo o mupuli ang paghigugmaay. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, ato sang iampo kanunay nga madawat nila ang mga grasya nga ilang gikinahanglan karong mga adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Niadtong gabi-una, mibangon si Jacob ug gidala niya ang duha niya ka asawa, ang duha niya ka ulipong babay ug ang napulog usa niya ka anak, ug mitabok sila sa tabukanan sa suba sa habok. Human niya ikatabok sila, iya usab nga gipatabok ang tanan niyang kabtangan. Siya na lamang ang nagpabilin. Unya may taong nakigsambunot kaniya hangtod sa pagkabuntag. Sa pagkamatikod sa tao, nga dili siya makadaog sa ilang panagsambunot, gisumbag niya ang dapi-dapi ni Jacob ug naligas ang lutahan ni ini. Miingon ang tao, buhii ako kay hayag na. Apan si Jacob mitubag, dili ko ikaw buhian, hangtod nga panalanginan mo ako. Kinsay imong ngalan? Nangutana ang tao. Jacob, mitubag siya. Ang tao miingon, dili na Jacob ang ngalan mo. Nakiglayog ka sa Dios ug sa mga tao ug midaog ka, busa Israel na ang imong ngalan. Si Jacob miingon, tug-ani lagi ako sa ngalan mo. Apan mitubag ang tao,
Nganong nangutana ka man sa akong ngalan? Unya gipanalangina niya si Jacob. Miingon si Jacob, nakakita nagayud ako sa nawong sa Dios ug buhi gihapon ako. Busa ginganlan niyag Peniel ang maong dapit. Misubang na ang adlaw sa pagbiya ni Jacob sa Peniel ug nagkiang siya tungod sa nalisan niyang dapi-dapi. Busa hangtod karon ang mga kaliwat ni Israel dili mukaon sa unod sa dapi-dapi sa mananap kay diha mang bahina sa lawas sumbaga si Jacob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Pataling hugi o Ginoo ang usa ka matarong nga pangamuyo. Dungga ang akong singgit, pamatia ang akong pag-ampo. Gikan sa mga ngabil nga walay limbong. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Gikan kanimo, paabuta ang akong hukom. Ang imong mga mata nagatanaw sa matarong. Bisan imong gisulayan ang akong kasing-kasing diha sa pag-usisa niini sa kagabhion. Bisan imo ako nga sulayon pinaagi sa kalayo, dili ka makakaplag og dautan dinhi kanako. Kanimo, Diyos ko, Gibutang ko ang akong pagsalig. Musangpit ako kanimo, kay imo ako nga tubagon, O Diyos. Ipaabong ang imong dunggan kanako. Pataling hugi ang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaluoy, umanluluwas kanila nga nangagiw. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus og usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tao og nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila, wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya, giduaw ni Hesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon og makaluluoy man sila daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an, daghan ang anihon apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Aligre sad paminawon ang unang pagbasa no kay si Jacob nakigsambunot sa Ginoo, nakigwrestling ba nang wa bitay buhi ay ang sama ni tinuod ni dili sunan ka Ginoo na ni hangyo buhi ko kay di siya kabuhi niya iya na lang gisukmag ang dapi-dapi ni Jacob mao tong naligas gakiang-kiang na siyang niuli pero ang Ginoo ni hangyo nga buhi ko. Mga igsoon usa ni siya kapag pakita ba unsang klasiha sa pagtuo o unsang klasiha sa pagsalig ang angay natong huptan in relation to God. Ayaw gyud pamuhi sa Ginoo. Bahala nagmasakitan ta, bahala nagmagkaltuad tuali ta, ayaw gyud pamuhi sa Ginoo. Gilingay mong tupad ning na kapila na kanamuhi sa Ginoo. Ngutan na ba? O kanus aman ta mamuhi sa Ginoo? Kanang mutubay ta sa sala. Kana bang muingon ta din ani mahimo pareha nang sige hantag libak nya muingon ra gyud ang Ginoo. Sige lang gyud. Hold on to love. Hold on to love. Kay God is love. Di dani madalor. Uy, abuso na sa ningiyap. May sa ning patagmon awa na namuhi na ka. No. Mohi na ka. Imong bana, siging suyop, pailob lang yun ka, musugal, pailob lang yun kay love God your husband for better or for worse. Sus nangabit man niya kulatahon pa yun ka panagsamingon na ka, din ani mahimo Lord. Awan mohi na ka. No? Huy. Sa ato ro mga politicians, kinsa may suod kay Ginoo nga bisan pag masakitan, bisan pag magkatuad-tuali ang iyang kinabuhi, libakon, dauton, di gyud mo undang pagpangalagad sa atong nasod. Kinsa ka ninyo? Team Marcos o Team Duterte? Kada bang di gyud mo undang pag-alagad bas nasod, bahalag dauton, bahalag prisohon, bahalag i-impeach, bahalag patyon,
sige ra gyud huna-huna para sa kayuhas nasod. Kisa man ron, Team Marcos o Team Duterte. Ayaw mo pagtingog. Kanang di ala na ninyo. O niya, kay balhino naman kung adto sa kaning kuan dito sa Compostela, pasabot ba na nga mamuhi na ko ninyo dinhi? Kamo mamuhi sad mo nako. Pamuhi mo kay di ko Ginoo, nayahabag naman hinoon mo. Dito mo sa Ginoo salig ay mo pag-ingon lo wa na Pedersiano, lo ulungon ni. Ayaw ana. Ginoo atong saligan, dili ang tao. Di ba? Diha ka kupot sa Ginoo. Unang ang atong mga decisions kinabuhi, maadto man kus Compostela or madinhi man, kinahanglan ang mga decisions matag adlaw nagsubay sa Ginoo. Kining pagbaligya na tog slat, wa gini nako buhi so alegriha bitaw ning slat Timan ninyo gasugod kong slat-slat mga August 2020. Hangtod karon wa gina nako buhi Daghan kay mo saway nako. Sige la kag hisgot anang slat, si kag hisgot anang slat. Naagi mo saway. Pero wa gina nako buhi kay daghan man sad ang nakasabot og daghan sad ang ning tabang. Unsa gitoy meaning aning slat? Minimum donation for the church. Minimum donation for the church. Sa pagkakaroon ang atong slat, ang CTU-MM, Christ Transforming Union with Mama Mary, tag 100 pesos per slot. So kung gusto kang mutabang sa mga way balay, nga matukurag balay, 12 naman lang ni kabuok, nagsugod na tagahapon, palit, og labing minus usa ka slot, mo na'y minimum nga slot. Nya, kung gusto ka, maximum na atay challenge ani 61 slot challenge nga 6,100. O gusto jud ka, wala, himo ang challenge. Nya ang dako na tong slot karon nga ikaduha aron pagbayad sa atong overall nga utang sa atong pagtukod aning kumbinto, primarily pagtukod gyud kumbinto. Nakautang ta diha og karon 70 million ang atong bayronon. Nagslat-slat ani og grace, God's reward and complete elation. Tagpila ang slat? 100 pesos. Kitang tanan magsigi tagpalit og slat kamong dili mamuhi sa Ginoo, palit mog slat labing minus usa ka slat kada semana, 100 pesos kada semana. Kamong akong dinhi territorial parishioners o online parishioners, atong tan-aon kung unsay himuos Ginoo nato. Si Jacob sa dihang wa siya namuhi, sa wa gid siya mamuhi, bisag niingon na ang Ginoo nga buhiin ako kay buntag na, hayag na, wa gid siya mamuhi. Unsa may rason, ingon siya, panalangini ko og nanalangin ang Ginoo kaniya. So kung di lang yun mo muundang og palit og slat, di lang kita muundang og palit og slat, bisag nagkalisod na, panalanginan kita sa Ginoo. Nabitay ni Dool nako, ingon siya, Father, pwede ninimo isulti nga testimony. Sa una, Father, maurag yapon ning akong trabaho. Maurag yun. Ratol kay ko, Father, porting daghanan akong utang. Grabe. Pirmi kong magsigig pangasaba sa among balay, magsigig kog yaw-yaw kay tungod lagi kay giapas kog mais kwarta. Sukad ko sigig palit og slat, Pader, labing minus kausas usa ka buwan. Karon, Pader, wa naman ko'y utang. Unya, wa na, maurag yapong trabaho Unya, wa nasad ko magsigig yaw-yaw sa among balay. Sunan ka anang ato mga grasya nga nadawat, Christ Transforming Union. Nako na transform na ka. Isa mao din ay meaning, Pader. Nako pila naman ka slat sa sitiyo imong napalit din siya. Ubay-ubay na, Pader. Nako pun-e. Onya, God's rewards and complete elation, kaning grace ug magsige mog palit ani unsa may mahitabo, panalanginan gyapon tas Ginoo
kanang gitawag og complete joy. Ug unsa man ang complete joy, wa na pasabot nga magsigig tag katawa, nga magsigig luag atong dughan. Ang pasabot anang complete joy, for better or for worse situation, you are still relaxed and happy. Ana, mao na tinuod. Ug mao na unta ang atong attitude sa pagtuo. Mao na diri sa atong ebanghelyo, gisaway si Hesus. Nagsigi siya ayo og mga masakiton, gisaway siya, ginganlan siya, ang yawa mo'y naghatag na, yawa na si Hesus. Naman si musulti na ako usahay, yawa kang paria ka, tambaluslos ka, nako lahi man tong ginganlag tambaluslos, tuwa man to dito Congress. Ako nga naman ang kong tambaluslos, nasa ka na mga comment ba sa ako mga wali, naku nga naman yung na-appeal naman ko pagkatambaluslos ani, napay mo ingon, hisgot kadihag, donation, pila may gisodi mo sa imong bulsa, nagya po na, di na lang ko mo comment. Si Jesus ginganlan sa dana, pero unsa may gibuhat ni Jesus, niundang ba siya pagbuhat sa pag-ayo sa mga masakiton? Waoy, ni padayon siya, sige siyag sangyaw, sige ayog mga masakiton, hangtod gyud nga gilansang siya sa cross. Og do na gani tradisyon, hinumdo mo nga si Jesus patay na, unya gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw. Nakadungog mo anang istoryahan? O kadungog mo hapit naman kay mo mga tiwas din siging simba ng Holy Week. Mga tiwasuno naman kay mugnaon, permi man na siyang isulti, nga gidugsak ang iyang kilid sa bangkaw ug miagas ang dugo og tubig. Kadto kunong tawhana murag duna to siya'y sakit. Kadto bang nagdugsak ba? Naa siya'y sakit. Nya napiksan siya sa dugo ni Hesus, naayo ang iyang sakit. I-search lang na ninyo sa Google. Basta naa to siya'y sakit. Ikaw unsa mang sakita pa der? Abangan ang susunod na kabanata. Pagkuan lang mo, pag-search lang sa mo sa Google sa unsa may nahitabo niya, i-search pad angan atong tawhana kay nahimo sa to siyang evangelizer about the resurrection of Jesus. Sige lang, i-search ninyo. Naago ng Google, sige lang mong tanaw diag unsa kanus ako makalon. Ayaw, search sad mo partig mga misterios atong pagtuo. So sa ato pa di ay si Jesus bisag patay na, sige lang yapon siyag ayo sa mga masakiton. Gani nagsigi siyag hatag og kalipay, bisag siya nasakita na. Siya nang katong nagbitay siya sa cross, niya katong dapit sa iyang tuo, katong nganlag Dimas iyang giingnan, karon dayon uban ka nakos paraiso. Nagbitay ka sa cross, makahatag kag paraiso. Pero ingon ana si Jesus ang iyang pag-hold on to the will of the Father. Ako sad, hangtod ko mamatay, di ko ni undangag baligya ang slot, labi na ang pagbayad aning 70 million. Hala, nag-ilubong ko ninyo, magsigi ko giyaw-yaw ditog slot. Ningo man sila nga magkuan ko na, magkundinar ko ng kalag, kanang kalag ba, iglubong nimo kanang mga kalag, ning sila magna kuno kay makitaan, magdag kadina, usahay magkayo. Ako dili na ingon ana, magtungtong ko sa akong nitso, magsigi kog ingon slot. Ito dili ang akong pasabot ba, alagaran gini natong simbahan, bahala nagmasakitan ta. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna, bisan pag imo kong paantoson, ako kang higugmaon. Sige na. Mga asawa, mo na inyong isulti, basta lagi, kapuntos dayon mo. Gina, nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, pinaagi sa pagkapari ni Jesus, iyang gitanyag kanato ang kaluwasan, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Busa malaumon kitang muingon, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mas daghan pang mga tao ang musanong sa imong tawag sa pag-alagad, sa imong katawhan isip mga pari, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran nga sarado alang sa ebanghelyo, maandam o mamahimong tabunok nga uma,
alang sa pagsabot o pagtisok sa pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kaparian, mga kamadrihan, mga relihiyoso, mga katikista o uban pang laikong apostol, magdasig sa uban sa pag-apil kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga dasigo nato og mamuhat uban kanila, nga nangalagad sa linaing paagi dinhi sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, o galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga mapasiguling sakripisyo ni Kristo, magdala sa tanang matuuhong nangamatay ngadto sa kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasin. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasin. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo,
ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan aniya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan,
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man tangging harian ang gahumugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang iyong mga
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong panalangin. Nya mahitabo ra ni kung dili gid ta mamuhi sa iyang mga pulong, musunod gid ta bahala nagmasakitan. So salamat sa wa gyud mamuhi, siging palit og slot nato. Ang update mao kini ang atong grace nga slots, 854 ka slots na ang atong halin, 699,146 pa ang atong available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000, 5 ka challenges na sa atong nadawat. Niya ang atong CTUMM, ang atong halin niabot nag 2,242 ka slots, 4,758 pa ang atong available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sad ni 61 slot challenge nga tag 6,100, 8 ka challenges na sad atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. Nga padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Ang natas 256 ka subscribers karon. Sige lang gyud view, like, share kada adlaw. Nya subscribe katong mga wapa ka subscribe aron mas mudaghan ang atong masangyawan sa atong mga pamalandong. Nya maka-income sa gamay ang atong parokya nga gialagaran. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayonon nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa binilhon mo lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kada itugugma mo, ang tanan karon